Hi, pating paniod to na. Akong ipakita sa inyo katong ako ang ginuto kanina. Lunch na. Hi, Day. Hi, kain na. Kain tayo. Ang kauban, no? Mao ni akong ipakita na ko sa inyo katong akong giluto ganina nga sabaw. Sabaw o paksiw. Gamay na rin nabiling kay ako ang kanang gibahin-bahin na. Nya nami dako kaayo nga Sprite, lemon Sprite. Karon akong i-open. Mao ni ang finished product mga kabeshi. Nami kayo. Ang kaning paksiw mao na lang ni nabitin. Gamay na lang pud. Kaya ako na laging gibahin-bahin. So mao ni ako ang paksiw. Nami kayo no. Nana diri. So mga una tanin nyo. Say ganahan diha. Mukhang kabihoday. Oo, Kaon daw siya bihod, no? Di man kumukha na. Ako lang gi-appeal kay murag. Di na ako kaon. Oo, nagahe. Kuan. So mga on namin, no? Kami diri ang akong kauban. Kauban mi. Mga on. Ha? Pamor. Gloves? Kaon ba? Hi! Bana tagkaon, no? So wala ang mga amo. Ito ang kapaksiw? Karon? Dili. Dilawan doon ako akong paksiw mga kabeshi. Kaya lami ba ni? Agoy, gino ko. Grabe na ako pang Clorox sa kusina. Kaya partig yung bahuan, no? Karon, akong tilawan ako ang pinaksiw. Ang lami ba? Hindi ulo. Hindi ulo. Upat man nakabuok. Kay, duhay mo duhay ako ang tilawan doon eh. Duhay ilaha. Duwa tanan. Lami. Lami daw, no? Butanin niya. Kasi kung nangatik ra ni Seba. Lami daw. Lami lagi. Umaon ni amo ang sudan. Lami kayo mga kabeshi. Ikaw na. No? Pasan niya. Pasan niya. Grabe na mo. Luto-luto kay wala ang mga amo. Tuan ang lakaw. Nagbasa sa ilahang uga. Tawa siya nagbasa sa ilang uga. Ibasa nila ilang uga. Ambot. Sige na sila babadog dagat, no? Nya. Dali kay mangitom. Ay, dili mangitom. Dugay sila mangitom. Nya ako, 5 ko katuig nagpaputi. Isa ra ko ka minuto sa dagat, itom na. Sus, Ginoo ang hostisya. Why hostisya diha? Ni kaya. Nya, parisan og nag-ice nga Sprite. Ang lami Impas ang paniud to. Mao ni karon. Lami ang sinigang dahil. Lami daw kung sinigang, no? Yes, success. Kuha no? Ikaduha ra maguna ko naghati. Napadyo diri wala din ako natagaan si Rina o kanang kuan. Ang kuha na niya? Gikuha na niya iyang sabaw Ang paksi wala pa. Kanya na lang. Maghinahinay tagkaon mga kabeshi kay na ay bukog nga gagmay. Sig mo babag sa ato ang tutunlan. Taka ginawa ini. Nay kag may bukog no? Ano man Dalagang bukid daw ni Day. Kaila ka? Dalagang bukid. Masabaw man na, di ba? Prito. Man pwede magprito god. Grabe kay masop-sop, no? Tutok. Lami kayang kaon. Duham ni kaulo duha ka iko. Kaya gihapit rin ako. Mga ta. Mga on. Daghan kay mga Pilipino diri nga gimingaw na intaw kaon ng mga ingani, no. Kami bless lang may kayo kay makakaon ug may ingani, no. Makaluto may. Pero malagi na. Kwarta na mo.
Ay. Di man pwede na. Pwede ko siguro. Maingon nga palitin may ani pero maulang man may. Lagi lang buko. Buko ko din eh. Bukan ba buko? Hais na ba kayo? Dapat siguro din ano iprito no. Daghan to kay sa bukog mga kabese. Delikado sa bata. No? Ang problema kay nahiwalay-hiwalay ang bukog. Ninggawas na ba? Niapil sa sabaw. Kami kayo no? Ngunit tinuod. Bilang ni ba maraka nasa Pilipinas. Kami kaya. Mong baso murag pangkape ba? Pero Sprite day itong sulod. Mo magud mong baso niya di naman may ganan manggamit og laing baso. Maori gid diya mong baso diha. Nami sariling plato, nami sariling kutsara, nami sariling baso. Na ba? Ngana din ang pan. So mao lang to akong i-share sa inyo mga kabeshi. Bye-bye sa sunod na pud nga kaon i-share na ko sa inyo ha unsa man sudan. Bye, bye day. Bye. Napuno ang baba. Bye. Bye. Bye.